dua ka ng email. Be, cellphone na. Ayaw, cellphone. Ayaw na cellphone yata siguro. Oh. Asam mga anak. Mayroong kiway klase Sabado. Maori ti pundo kahoy. Sus, itong usap perti bang badlunguna to, itong usap perting tarunga to. Katong badlungon ako sugoon kay perti. Dako lawas sa tuloy taong ko ikaw mangud. Kay nanaot na lang sa kakugian. Ako itong pangitaon silang duha. Ano na, iluto ni Kuntray. Mahina ang kalaban. Sige, dua. Ako sabi. Ayaw dong. Kaya nagduwa ko ngayon, mitik Sa ano, ikaw naman magsige dua. Di mo nga paduan ako. Papalit cellphone papa. Palit cellphone papa. Salig ka, kay palitan ka. Ako Oo, palitan. maguwang ko nimo. Dapat tahod ka Sabi mo. ako. Dili ko lagi. Pag kuya, dapat kumunggang papa ron. Kapapaw. Dua ka doon, bro. Lang laban. Ano ka Kaning papa? email, mo na pinakasikat na duwa ron sa cellphone. Sikat na tayo, di magkapuham. Imo ning kaon ako cellphone, di ka kaduwa ni. Sikat, di pahuam. Imo ka kamao. Di ka mao. Huwag mo ko na mo Samtang, tudluan. Papay. Oh, tap. Oo na. Oh, tawa na. Lisa nyo dia. Ikaw ba? Asik sa papa. Kanay imong sa kanay imong mangudloy taw kay naugi ka man nanguling mao na nagkapigda sa akong kon pag buhay na to karon mao na akong kaabag. Nakon duwa. Ikaw wa jud kay trabaho magsigil kag duwa ng email wa kay magkaon na na. Pay mong mangudo magsigil lag. Di pa Bito huwag. lagi ka sa luoy taw kay na. Hol man na. Di pa Huwag. huwag. Kaya pa ni mo man akong duwa no. Di pa Di na huwag. kamao. Hol man yan ha. Kaya labing nakakadiri pa. Asa di pa imong tuyo pa. Sige pagduwa diha. Basta ini command. Oh, Kuha ko nimo kaya kay katong ngabuan wala na gitoy kahoy. mga hoy ko. Oh, pangahoy nga to ha. O, di ko nga hoy. Kapoy mo ko. Kini imong mangud. Da puyo lang diha dong, lingko lang diha dong. Mga hoy ko ron. Oy kadong ay na pagluya-luya dong, lingko dong. Diyan na ka dong. Bantayan na ato klubian dia dong. Bisag nay mangawa to klubi dia dong. Tigbantay ra ka diri dong. Da. Ikaw pangahoy. Ay sige ra imen. Oh, mga hoy ko nya. Kontay ka nung nimo. Mga hoy ko nya lagi pa. Dako lang tiyan mo tungod sa imong katapulan. Aduh. Lako na ito. Uli na ito pa. Pantar dong ligi uli na ko gikas trabaho ha. Ha? Tung. So, ko pa ngayon papa dong ikip pa ngayon pamunti ka cellphone. Kulain. Sige na. Ikay gisugo. Ikaw pa pamunti ka cellphone nimo. Pahumon cellphone. Ako dihatag cellphone nimo. Pahumon Ikaw cellphone. pa ngayon nga to ko. Ako sa rumanon, iguloy nimo. Ako pamunti ka cellphone hatag na ko nimo. Mga hoy ko, pero kuyog ta. Ako yung Ikaw may gisugo. Oh. Adili Ikaw may gisugo. Oh. Sa Hala. Ikaw. Ikaw na. Kay Oh. iguloy nimo ako ni hatag cellphone para kaduwa sa ka ba. Sige na kay. Hapit na ko mahuman no. Pangahoy na nga to. Mahapunan tani, di mo ko mga hoy. Di pangahoy na Tala to. kuyog ta. Di ko kuya Kuyog kay. ta. Di koy. Ikaw tuman sa baguwang kay. Bahala. Pamuha na cellphone hatag ko nimo. Oh, sige na. Bahala ka. Igbalik nimo ba? Bahala ka din. Di mo ko mga hoy gyud. Bahala ka. Ato na. Ikaw may gisugo papa. Ikaw lagi pangahoy lagi. Bahala Kay ka. bason ko rin. Oh, kuno. A few moments later. Patay, hapon na lang. Bunal lang yung yan, yung papa ron. Si kuya nagsigi lang yapong duwag Emilia. Ingna nga papangahoy yun, why yung ngahoy. Bawa itong papa nga mamunal to. Hindi bahala. Ako mangahoy ko kumukuyog siya, di mo siya mukuyog. Bahala na ni. Mabunalan man, kaming duwa, bahala na. Kaya di mo nga siya pahuwam na yung cellphone. Big ako'y mabukbukan. Lains kaya ako'y bukbukon nga di man ako'y gisugo. Ang asugo ni papa, sugoon siya, ituod sa niya na ko. Kaya sige rag duwag Emil. Iskot ng magwangay, paitan ni kuya, balikon ako nga itong mga ahoy gimi kay mabunan lang gimi papa ani ron, paitan ni magwanga. Grabe ka laban likuran kontra. Oh. Aldos. Kuya, Layla, si Layla. Kuya. Layla patay, Layla patay. Patay Layla. Hapon na. Sa mukha naman ni mo dahil patay ni Layla. Oh. Still lang. lagi. Richard, hapi isip puyo ba pag Hapon na lagi muna ito si papa ron, banan lang kita wala ka hoy. Wait, Aldos. Oy mga anak. Awa, what ka? Asa man kayo nga to nak? Walay ka Ang gingon nimo nak. Wala mo sa Ala dia siya pa. tuwa man. Anong imo man ang sugo na? Di ba giingnan ka? Nga kana imong mangod luya na kay nanako. Mao nay abag sa atong panginabuhi karon. Da. Anak man siya pangahoy ba? Ako wala ako anak ka na. Ako sa sugo. Nagduwa gyud naghapon. Ngano sugo na nimo siya nga ikaw man ang sugo nak? Ngano magbuwang siya sa duwa ka ng email? Be, cellphone. Ayaw cellphone. Ayaw na cellphone yata siguro. Oh. Ay,